Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, magbisaya na lang ta guys. Para easy. Dili ta manusbleed. Try na akong bisaya guys para gamay ra kay kog view. May pay bisaya na lang siguro. Karon guys, magbisaya na lang ko guys. Pasensya na sa mga Tagalog. Ay, Bisaya man akong native language guys. So magbisaya na lang ko pero saksak sinago ra gyapon guys. Nagpa-install mi sa among Christmas light today guys. Unya kanang pakita niya na ako ninyo guys. Mahal kayo guys. 100 mga 380 nya with discount na siya guys. Nya pag before wala pa discount 420, grabe mahalang pa kabit diri o ganang Christmas light guys. Ay ug di mi pa-install sa amo ang Christmas light. So kamera ang sa among subdivision nga walay Christmas light. Munang napugos na lang mi guys. Antoso na lang namong mahal. Kay kamera in taon nga wala mi Christmas light guys. Kabalo ka diri mga tao mahilig kaysa mga bata ba ganahan. So muna nga nagpa taod na lang mi guys. So karon guys og moadto pud ko sa grocery store guys kay kanang palit ko grocery. Nya ako ra usa kay si daddy bilin ra diri sa balay. Nya si RJ nag-eskwela. So ako na lang usa mag-drive ani ron. So I hope inyo ha kung ubanan guys. So og moadto pud ko sa corn stand guys kay palit ko og mais. So let's go. Guys, we turn on the Christmas light. Ito on sweets. So, ito ready for Halloween na ni RJ. Kindi. So, ito guys. Bago ra na install. Yes. Yes, a few minutes na install na guys. Here's daddy. And ito ang aming bakuran. You're not going to see the lights in the sun. Yeah, na. We look at that in the dark, in the night. How many we seen it? 100 times? There you go, done. There you go. Here is the Christmas light. Here is guys, ang among Christmas light. Yan. Mayroon na kaming Christmas light. And here is guys, ang among decoration. Halloween is coming. Total. Yan. Sumana guys, among decoration guys. Okay guys, unya na nako diri sa car guys. Adto na tag farm stand palita og anagon. Kay nindot manggod ang farm stand guys. Guys kay kanang fresco ba. Bag-ong kuha. Lahira sa tindahan guys. Ilang farm stand guys. Here is. Yan guys, ang farm stand. Alitag mais diri. Look at that guys. Purple Village. Naana ta diri guys sa farm stand. Magpalit na tag mais guys. Anong farm stand guys? Oh. Yan, mana siya guys. Tagagay pumpkin. Mana siya guys, palit tag mais diri.
Guys, ang akong napalit guys. Mami ang nait. Kung napalit guys, yan. Naanata diri sa balay guys. Ako ning ibutang sa diri. Then adto na po ko og kanang grocery store. Here is here the corn. Guys, adto na ta sa store guys. Balik na ta grocery. So, let's go guys. Daddy natulog. Okay. Adto ta sa win ko guys kay ganahan ko dito. Sa grocery guys. Here we go. Of car here. My goodness. Ang daming tao. Nagkagayang tao guys. Ayan. Okay, parking ta diri. Dapita. Palayo rata sa mga daghang sakyanan para safety. Okay. Yeah, we here na Winco Foods, guys. We made it! Yeah! So, punta na tayo sa loob, guys. Okay, guys. Dito na tayo, guys. Gawas na ta. Yeah. Here we go. Let's go. Punta sa loob sa grocery. Punta na ta sa sulod, guys. Winco Foods. Yan. Here is yan, cucumber. Okay mga higala, nanatag rin mga higala sa wapo. Tagwapo. Ang paborito ni RJ. Home style. Yan. Ay, mga higala. Mga higala. Yan ako diri sa gawas mga higala. Here we go, mga higala. Here we go. Here's the grocery. Yan.
na, pauli na ta mga higala. Okay. Be done. Yeah. We here now mga higala. Okay mga higala. Naabot na kita sa balay. We made it mga higala. Yeah. I'm happy. Okay mga higala, na full memory na ako ang phone. So, nana ko diri mga higala. Kuha na ta sa atong grocery. Ako pa din yung isanitize mga higala. So, kay mga higala, ug dinhin na lang ta kotob. Daghang salamat sa pagtan-aw. Og see you next time. Bye bye for now. Peace.